Ikaw lamang, Panginoon, kaagapay saan man naroon, suliranin man ay dumating. Ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Kapahingahan sa'yo nakamtan, kapangyarihan, ikaw ang pinagmulan. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa iyo lamang mananatili kailan pa man. Mananatili kailan pa man. Mananatili kailan pa man. He left the splendor of heaven, knowing his destiny was a lonely hill of Golgotha, there to lay down his life for me. If that isn't love, the ocean is strong.
remember the thief hanging by his side. Then he spoke with love and compassion, and he took him to paradise. If that isn't love,
kusog kanako. Kalipay ug dalumpanan, walang abot man ang problema. Walay may kapahimulan, walay maika-kumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Maayong hapon kanatong tanan ug happy Sabbath sa atong mga kaigsunan. Apil na nga atong mga kaigsunan dinhi sa atoang sentro nga bahin sa Bukidnon, that's Central Mindanao. Ug niya kita karon sa usa ka programa alang sa mga kabatanunan, mga hamtong ug tanang kaigsunan ug mga silingan nato nga maminaw nining matahom nga programa. So sa ngalan sa Hope Channel Central Mindanao, mas nailhan siya sa Hope Channel Bukidnon. Ang sponsor sa programa karong kahaponon under sa Hope Channel South Philippines. Amo kamong giabi-abi nining matahom nga programa. O ginaot pa, maminaw kamo niining maong programa aron mapahat ninyo ang impormasyon nga inyong makuha ug labaw sa tanan makadugang sa inyong kahibalo. Ako ang inyong higala, ang inyong igsuon, Florante Bacalares Calio, gikan sa Palma Seventh-day Adventist Church sa Kaumhang Espirituhanon sa Kibawe, Bukidnon. Ako mag-abi-abi kaninyo karong kahaponon. O akong gina-greet o ginatimbaya ang atong mga katauhan sa palibot, most especially sa mga supportive people sa atong Hope Channel programs. Akong pasalamatan o gina-greet Dr. Jonathan Catolico, si Mami Shirley Catolico, si Rowan Shane, Ivy Charette, o ingon man si Iris Lee, ug ang tanan nga mga kawani sa Hope Channel South Philippines, especially to all the people supporting us through various ways. O yun man, akong gipasalamatan ang Iglesia sa Palma, most especially ang ato ang district pastor ditong Dapita. I would like to say hello to Pastor Joseph Ogil, kauban sa iyang pamilya ug tanang kabatanunan and youth officers dinhi sa ato ang mission. Og nining kahaponon,
atong makauban ang usa ka maalamon sa natad sa espirituhanong kahibalo. Ang usa ka batanon nga iyang gidedicate ang iyang kinabuhi alang sa pagsangyaw sa maayong balita sa iyang matahom nga mga pamaagi. Ang usa ka maabtikon nga batanon gikan sa Bagong Taas Seventh-day Adventist Church, mga kaigalaan ug mga kaigsunan, Sister G. Lou Galibot. Yes, maayong hapon. Thank you so much, Kuya Plong, sa imuhang matahom nga introduction. Indeed, ma-pressure good no kung ato ang pag-introduce. Well, maayong hapon, mga kapaglaom sa tibuok kalibutan. I am indeed very happy to celebrate the Sabbath afternoon with every one of you. And daghan kaayong salamat usab sa pagpakiguban pinaagi sa ato ang Facebook page o sa ato ang YouTube channel sa South Philippines Union Conference ug dinhi sa Central Mindanao Mission. Maayong hapon usab ug happy Sabbath sa ato ang mga kaigsuonan sa Bagong Taas Seventh-day Adventist Church ug sa Monte Calvo family, Galiebot family ug sa Rocamora family in Lakeview Academy, most especially to my Longvine Hope Studio family who are with me this afternoon. Yes, mga kapaglaom, ang ato ang programa sa ato ang Adventist Youth Online, usa kaayo ka interesado nga topiko kaysa ato ang kalibutan, mga kapaglaom, kita mapahinumduman nga adunay pinakamakusganong gahom labaw pa sa tanang mga balatian, labaw pa sa tanang mga problema ug mga kasakit nga ato ang maagian samtang kita nagpuyo sa kalibutan. Karong kahaponon ang atong topiko giuluhan. Cancer is a battle to win. I was 49 years old sa diha ang ako na-diagnose of cancer, and I was stage 3B. I was diagnosed on May 25, 2005. 3 months sa wala pa akong 50th birthday. Actually, I was really ready sa pronouncement sa akong balatian kay ang sa Abesta family, daghan manggod ang nagka-cancer, namatay mahitungod sa cancer. And ang akong yung manghod, kamanghuran namong babayi, namatay sa cervical and lung cancer when she was 30 years old. Akong gi-ready nga akong kaugalingon nga makabati ko sa worst nga result tungod kini sa pain. Sa diha nga na-check up nako, nakiibawan nga sa kanunay, for solid 8 years nga magpa-check up, nakita nga benign ang resulta. So, dili nalipay ko apan dili ko kumbinsido tungod sa sakit nga akong ginabati. Kada summer moadto mi sa Cagayan de Oro kauban sa akong mga anak, and magstay mi dito og 1 week para lang nga maghimo sa akong check-up and breast examination. On May 20, 2005, nabati na ako ang pinakasakit nga sakit gyud. Putoy ingon ako nga pain attack. Nga pagkahuman ni adto di na nako magamit akong right hand, di na nako siya mataas, di na nako madaog ang mga ballpen nga di na gay ko ka-sign og mga documents sa opisina. Busa akong gitawagan si Dr. Yap, telling him nga aduna ko'y nabati nga sakit nga dili gyud kasagara. Gani tingala si Dr. Yap nganong niingon siya nga nganong wala kuno ko mabuol, pero ako siyang giingnan at least ang akong balatian dili communicable, and I can still be with my family freely, and I can still be at home openly. So nindot ang resulta. Dili kaayo ko helpless sa maong resulta. Ang pagka adunay cancer, dili baya special. Wala special niini. Pero adunay unusual feeling of security. Security in the sense nga wa ka mamatay sa disgrasya, therefore napakay panahon. Ang James 5:16 nag-ingon, confess your faults one to another and pray for one another that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much.
pinaagi sa prayer, akong gisubmit akong kaugalingon sa Ginoo sa fullest. Mahitungod sa akong mga fears, hesitations, and anxieties while na ako ani nga balatian, aduna. Pero dili na ako siya masulti sa akong mga kabataan because nakita na ako nga kanang akong ilang source of strength. So, ako lang ni siyang gikuan. I appeared nga healthy and strong in front of them. Pero sa panahon nga kanang ako na lang isa, muna giingon nila nga moments of truth. MOT. Na anong panahon na mag-secret lang yun ko pakig-istorya sa Ginoo. To Him, I poured out all my cares in tears and supplications. Pero kung na akong children around, dili ko lang makita ana. All this so is a happy and a healthy mama. Other concerns that troubled me, like my work, I always had a talk with Mayor Obedencio. He is my confidant and he made my life lighter. Mao kini ang akong formula nga nakasurvive ko aning almost 17 years na from my operation. I have 100% effort, of course. 50% is of God and 50% is ours. Ang 50% sa Ginoo, makita na nato sa Matthew 7:7 and 8. Ask and it shall be given you, seek and you will find, knock and it shall be opened unto you. For everyone that asketh receiveth, and he that seeketh findeth, and to him that knocketh it shall be opened. Ang atong buhaton lang, atong isubmit ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo fully. I told God, here I am, sick with cancer. I commit myself to you. Whatever happens, it's your will. If my life will be this short, so be it. Just help me and to be ready. But if you still have plans for me, please help me go through this. The other 50% towards healing is our counterpart. Ang James 2:26 nag-ingon, faith without work is dead. We believe God can heal us. Yes. But we have to do something. Mao kini ang 50% sa akong formula. 10% ang medication. Total submission to medication. Sa ato pa, total gani, kung unsay giresita, inumon. 10% support sa pamilya, ug ang other 30% is ang atong will to live. Ang will to live, ako na siyang gikuan, gi-breakdown nga, mo-cooperate yun ta sa atong medication. Dili ta ang pag-cooperate is religious ang pag-take nato diha. Submit to all advices except those unreliable ones and those against the SDA beliefs. And let us be happy because God is in control. Muna siya ang 30%. No? Dayon, nahadlok ba ko nga adunay kamatayon? Yes. Biyaan mo imong mga hinigugma? Yes. Pero, dili lang nako. Tanan siguro, nga nagsakit, aduna gid ang huna-huna. It is normally an idea nga naa sa huna-huna sa tanan nga mga sick person. Especially those nga nagsakit sama nako. Every time nga naana nga huna-huna, kung ana ako sa office, musulod lang ko sa comfort room, unya makikistorya ko sa Ginoo. Kung naa ako sa balay, okay. Sa panahon nga naa ako sa opisina, unya mo crop up sa ako ang huna-huna, ang fear nako sa kamatayon, musulod ko sa comfort room. Musulod ko dito aron aduna ko'y solitary time with God. So that I will have a peaceful conversation with God. Being sick with cancer is not a problem.
for me, it is a challenge. Ako ni siyang na-realize na ang life is so short and uncertain. But how one manages it varies. Namang goy duha ka klase nga tao, ang pessimist ug ang optimist. Na-convince jud ko nga ang positive thinker nga tao can be easily persuaded to abide with all medications and change of lifestyle for a quick healing. And that was my kind. All the struggles sa akong kinabuhi, I consider them challenges so that I can face them with positive actions. Ang akong favorite text, makita sa Ecclesiastes 9:10, nag-ingon, whatsoever thy hands findeth to do, do it with thy might. For there is no work, nor device, nor knowledge, nor wisdom in the grave where we are going. Had it not been for this experience, I have not understood the essence of an earnest prayer. I should have not been an ambassador of hope to my fellow cancer patients. All I pray today is that may God will forgive my sins so that I can be ready for whatever life may bring ahead of me. He said in John 16:23, whatsoever ye ask the Father in my name, He will give it to you. That's all. Good afternoon. What a powerful and inspiring testimony atong nadunggan mga kapaglaom. Certainly samtang naagid kita diri sa kalibutan, mataptan gid kita og mga pagsulay og mga sakit, mga kapaglaom nga usahay mahimo gid natong rason aron mawala kita dira sa pagsalig sa Ginoo. But praise the Lord, we have a God who listens even if we run out of words. Alang sa ato ang pasiunang pag-ampo atong ihatag kang Pastor Virgilio Teves. Magampo ta, mahigugmaon, maluluyon nga Dios, tag-iya sa tanang butang, bisan pa ang amo tagsatag sa kinabuhi Ginoo, ninintak na sa kahaponon, kami nagadayog nagpasalamat sa imong kayo kanamo, labi na nining gayunan nga din kami makahimo na sab nining programa sa pamatanon, pinaagi sa Hope Channel Philippines. Panalangin ni Ginoo ang tananay bahin, ang amo host, ang mga guest speakers, ng mga doctors ug usab ang mga kaigsunan, kaigalaan nga di nagasodong diri sa Pilipinas ug gawas sa Pilipinas Ginoo, labi na sa kamakatawhan nga di naapektahan sa gitawag nga balatian nga cancer ang ila pamilya. Nga diin kini nga programa Ginoo mahimong panalangin ug dako nga tabang alang sa paghatag ilang paglaom nga diin ikaw ang Dios nga makagahom nga magaayos tanan ug usab ikaw ang Dios nga magatabang sa matag usa. Ginoo, panalangini kami, labi na ang mga technicals nga amo pagagamiton karon, mga equipments ug usab ang kuryente nga amo ginagamit. Kining tanang Ginoo, amo lawmang badaw to ginampo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Dagan kayong salamat sa atuang Youth Director of the Central Mindanao Mission, Pastor Virgilio Teves Jr. And once again, niya kita sa atong Adventist Youth Online. Din ang atong topiko interesante kayo. It's all about cancer is a battle to win. So mabalaan nato karon nga kahaponon ang kamahinungdanon sa pag-ampo ug ingon man ang kamahinungdanon sa healthy lifestyle aron makabot nato ang mga butang nga angay natong buhaton aron maampingan natong panglawas. Ug ang ato ang mga speakers later, mga kaigsunan, walay lain usa ka doktor nga batikan. Usa siya sa ato ang mga bisita karon kahaponon, Dr. Laura Lynn Abelia del Rosario. Ingon man, makauman nato karon kahaponon usa gihapon ka espesyalista nga doktor nga nagadasig sa tanan nga mo sunod sa healthy lifestyle ug walay lain kundi si Dr. Gladys Kasugan na Pigkit. And the third doctor that will be having this afternoon as our guest is, of course, usa siya ka registered nurse before becoming a doctor. Usa siya ka diplomate of the International Board of Lifestyle Medicine o usa usab ka functional nutrition counselor, certified health and wellness coach, complete health improvement program or CHIP facilitator. Wala lain kundi si Dr. Diana Tan Villanueva. Atangan nato sila later because they will impart to us wonderful stories, wonderful lessons, and will give us
the wonderful feeling that we are taking care of our body, the temple of God. Yes, that's right, Kuya Plong, no? So, naagid tay mga well-known nga mga specialist ang ato ang bisita. Mga kapaglaom, no? This is indeed a great blessing to us. Kaya di ba, Kuya Plong, kung mag-ato ta sa Valencia and then magpa-check up ta, naman gid na professional fee. But this afternoon, mga kapaglaom, we are very blessed nga libre ang ato ang pagpakonsulta. So, mga Correct. kapaglaom, Yes. if you have your questions with you, naaba mo'y mga gusto ipangutana about sa atong topic about cancer, please feel free to comment sa atong comment section kay later sa atong open forum, kauban ng atong mga specialist doctors, mga guests karong kahaponon, ilahan ng tubagon ang inyong mga pangutana. So this is a live and free consultation. So please comment on our comment section, both in our Facebook and in our YouTube channel. And this afternoon, Kuya Plong, kung naakitay mga guest nga mga expert good about sa medicine, about cancer, nausab kitay guest nga nahimo siyang buhing saksi kung unsa gid ka maayo ang Ginoo sa iyahang kinabuhi, right? Yes. Very exciting. Yes. Karong kahaponon tungod kay atong madunggan gid mismo sa usa ka tawo nga nakigbisog og adunay daghang pamaagi aron iyahang makabuot ang yang dugay nga gipangandoy nga kaayuhan. Yes, that's right. So mga kapaglaom atong i-welcome usa ka thyroid cancer survivor. Let us all welcome Ma'am Glenn Lagunday. Hello. Good afternoon and happy Sabbath, Ma'am Glenn. How are you this afternoon? Okay ra, good afternoon everyone. Happy Sabbath day. Yes, happy Sabbath, ma'am. Nalipay mi sa atong pagtanaw pa lang sa opening video about sa imuhang kasaysayan, sa imuhang naagian nga eksperyensya. But this time, gusto na mo live, madunggan ang imuhang mga mubo nga eksperyensya to give insights. Ug ingon man, maghatag og idea sa atong mga subscribers Yes. kung unsa ilang buhaton o unsa ilang bation, just a brief narrative about your experience against cancer. Yes. So, ma'am, no, ayata maghisgot anang usa ka huge good nga chapters sa iyong life. Would you like to greet our mga kapaglaom nga nagtan-aw karon online sa Facebook o sa atong YouTube, please? Yes, G. Yes, Flong. Salamat kaayo nga naata diri. Bisan tinuod brownout no ang palibot pero nadayon gyud. Welcome sa atong programa karon sa atong AY online program. Unya I'm giving greetings to our family there in Calibo, Aklan, ang mga Barrientos family diha. Kauban sa akong mga ginikanan, mga brothers and sisters nga naa sa nagkalain-lain nga nasod. Unya ang akong mga anak pod nga nagtan-aw karon, everybody nga naa sa iglesia, happy Sabbath day. Yes, ma'am. So they are important parts of our life. But nining kahaponon, aron madugangan among kadasig, ang amuang inspirasyon, alang sa amuang madungog nga mga eksperyensya gikan kanimo. Please give us more about the experience nga matud pa nimo kaganina nakapalambo sa imong pagtuo diha sa Ginoo. In 2012, nahimo ko nga nagka-cancer ko. Actually, kato Brad Flong o G, wala jud ko kabalo nga naa di ay ko'y cancer. It happened nga Friday afternoon, kauban ako ang mga bata nga paulit na migbalay. Nikalit raman kog sunggo. Nag-nosebleed ko unya. I was thinking nga tungod sa init sa lawas. And then pag ulit na mo sa balay na himo gito nga 24 hours pagka Sabado pag yun nga aron nga oras nagsige ra gihapon kog sunggo. Mao to nga ang reason nga nakapa-check up gid ko. Unya pagkahuman ato pagpa-check up may mga gipanghimo ang doktor sa ako pero nahitabo ka to nga ang sunggo walay labot sa akong cancer. Nakit-an bitaw ako Flong og Aji nga murag way batew sa Ginoo nga magkasunggo ko aron makahimo kog thorough check up. Yes. Kay naaraman diri ang sunggo no nya ang
ang cancer nako naa sa liog. So, murag nagpahibalo bitaw ang Ginoo nga, uy kinahanglan na nimo mapa-check up. Maotong nagpa-check up gid ko. So, muto imong wake-up call, Ma'am Yes, Glenn, ang yes, sunggo. yes, So, yes. aside adtong imong pagsunggo, Ma'am Glenn, wala lugar kay lain nga na-feel nga naka-ingon ka nga hala, murag lahi lagi ang ako ang panglawas karon. Aw, ato nga time, murag wala pod. Pero ma-feel na ko nga murag kung magtulon ko, murag kana bitong lisod kaayo. Og dito din nakitaan nga naa gid ay ditoy 6 cm nga akong thyroid katong na-form na. So mao to nga giingnan ko sa akong doctor nga kinahanglan na gud nato kuhaon. Pero before na nag-decide ang doctor nga kuhaon, naka-undergo gud biopsy tanan-tanan. Ang doctor nga nag-check nako, actually si Dr. Acasio, nag-pray gid me before ko niya gibiopsy kauban mi ni pastor. We prayed for it and then naingon siya nga ato ni ampuan kung unsa gyud ang resulta. Pag after many days nga nag-abot ang result, nakit-an gyud namo nga cancer gyud ang naa didto. So nag-decide gyud mi dayon nga kinahanglan gyud nga kuhaon. So, salamat kayo kagitagaan ka sa Ginoo o mga sinyales. Kasama sa pagbalik sa Ginoo, di ba? Na mga signs o kato ang signs nga aduna na day ay lahi nga activity within your body nga makaapekto sa imuhang lifestyle o sa imuhang kondisyon sa kinabuhi. So, tell us something more, ma'am. Gikan atong pagka-diagnose sa imo o unsa pagid ang nahitabo until nga nakabot ang katong kaayuhan. Gikuha ka to nga cancer. Actually karon wala na koy thyroid, no? Wala na koy thyroid. And then pagkuha ato, kinahanglan gid ay nga mag-undergo ko og kaning gitawag nato nga mga radiation. So kining radiation, giingnan ko sa doktor nga, ma'am, ikaw ra gid isa sa room. Walay makapaduol nimo even ang mga nurses except lang kung emergency gyud nga kinahanglan nako og help sa sulod. Ako kay murag dili bitaw ko sanay nga wala koy kauban. Nga ikaw lang isa. Oo, kay naanad ko nga naa akong mga anak. Actually, ang struggle gid nako kay makit-an nako akong mga anak nga gagmay pa that time. Grade 1 pa lang akong bibiisa o niya, ang mga magulang elementary pa sila, ingon ako, malayo ko sa ilahaw niya, mahadlokan ko mamatay. Naagit tay fear no sa death, pero as we go on, nga sige kita og kanang bitang dasigon, kato nga time, giingan ko nga pastor, sige lang mag-go on lang ta. So, nahimo ang radiation. Gikulong ko sa hospital for 3 days, naigipainom nga gamay lang nga butang sa ako radiation, and then, dito ra ko, nagdala ko og mga things na kinahanglan nako himuon dito, tapos magsige lang panawag si pastor, i-check niya ako nga mana ako'y fruits diha nga gidala sa kanang nurse station, hatodan na, thoughtful. no? And then that 3 days nga naa ako sa hospital, I just pray, magtan-aw ko dito sa bintana, kung makita na ako ang mga tao, magmalipay pod ko nga sige lang Ginoo ka nang ayuhan lang gid ko. Ing ana ra gyud. So, for 3 days na Yes. isolation, ma'am, ikaw lang gid isa. Yes, and then pag abot pag sa balay, layo ra gihapon ko sa mga bata. So distance hapon, no? Magkaon sila dito, naay every day naay distance na kinahanglan nimo nga i-protect pod ang imong mga kabataan, imong family nga dili sila maigo sa radiation nga naa sa imong lawas. And then so sad gyud nga nakaduhaan gyud kog radiation. So, ma'am, pila gid lugar ka mga, if you can still remember, mga pila lugar to siya nga days after ka nagawa sa hospital nga na ay mga distancing. So, nakauna na kag social distancing, ma'am ba? Yes, oo. Oo. Og ang isolation, Yes. nakauna na kag-experience, ana. Grabe gyud kay ngano siguro mga 2 weeks gyud. Og bisan pagtapad sa pagtulog sa mga bata dili gid pwede. Especially nga kaning mga gagmay pa sila. Ang usap po Flong, mawala gyud ang taste. Murag COVID-19 gyud. Yes. Mawala gyud ang taste nimo for 1 month, wala gyud ko'y panglasa sa pagkaon. And then kaning aside sa palang panglasa, ang luya kaay imong lawas after sa radiation nako. Pero maningkamot lang gigkaon, ma'am. Mukhaon gid ko kay kinahanglan din na pagkaon kay atong mga kinahanglan nato makusganta. O mas lamig gid pod mo kaon kay ang gahatod sa imuhang mga fruits kay ang pinalangga man imong
hobby. So, thank you very much, Pastor, sa imong pagka-thoughtful. So, mo to'y nakadugang sa iyahang kadasig despite nga nawala iyahang panglasa. Yeah. So katong time ma'am, balik ta sa atong time nga na-isolate ka sa hospital, murag unsa man ang imuhang say lingaw or unsa man imong pag-spend like the whole of 24 hours nga ikaw lang isa. Di ba Sir Plong, murag as social beings as we are, mangita man gyud tag kaparehas nato nga Yes. nga makiistorya man lang. So imagine nga ikaw lang isa. So unsa may gibut nga nimo sa imuhang panahon ma'am, kuan ba ka? Nag-paint ba ka? Or nag-crochet? Or unsa ba yung mga gipanghimo? Gipadalaan ko ni Pastor gyud og duha ka ban paper nga mga verses about healing. Og Nice. sa Spirit of Prophecy pod. Sige, gipadalaan ko, nag-print gid siya. Nga gibalon ko, sige na akong basahon. I have my Bible. Tapos kaning mag-exercise ko kay makita na ako sa plaza. Dito man ko sa third floor, makita na ko sa plaza nga na ay mag-exercise every morning, exercise ko, and then naapo ipabuhat ang doctor nga mga kanibitang maligo ka every now and then, kinahanglan maligo ka, you have to drink water. So aron nga ang radiation sa lawas mawala. So mauna ang gipangbuhat nako nga daghan kaayo, makanta na pod, pahulay na pod, makaon na pod, inom tubig, daghan kaayong panghimuon kay naa may pattern ana nga ipahimo po sa doctor sa imuha. So, usa gid siya ka kuan. Usa siya ka complicated nga pamaagi apan naghatag ang Ginoo og mga strategies through the doctors aron makabot nimo imong kaayuhan. So, maayo gid kaayo ma'am no, indeed nga you're not only provided sa imong husband sa food nga para sa lawas, but you're also provided food for your soul. Nga when two are combined, mo gito nakapahatag sa imuha og kanang inspiration to fight and to go on sa kinabuhi bisan dako gid kay na siya nga challenge gid no. And then murag wala gyud gusto sa ato maka-try nga maanuhan og cancer sa ato ang kinabuhi no. So thank you so much Ma'am Glenn for sa imong paghatag sa mga experiences nimo. Atong balikan mga kapaglaw more of Ma'am Glenn's experience sa iyahang pagka-cancer survivor unya sa atong pagbalik. Once again, kung naa ka mo'y mga pangutana nga inyong i-address sa ato ang mga doctors nga ato ang makauban unya, please feel free to comment sa atong comment section sa atong Facebook page ug sa atong YouTube channel. Sa dili pa mga kapaglaom, ania ang usa ka awit nga gikan sa The Builders naguluhan didto sa langit. Please don't go away. We'll be right back. Na dandam sa tung puloy anan ditoon niya wala na'y mga kagulanan kay tapuson niya tanang kasakita ug magawi ug magsimba kita simba kita dito sa langit wanay kasakit kay dito ang puloy ang hingpit kay ang Diyos
Diyos ang korona, iyang gitagana. Ang korona, iyang gitagana. Dito sa langit walay kasakit, kay dito ang puloy ang hingpit, kay ang Diyos kaubata, o magkahiusan na, o dili na, magkabulagay pa. Dito ang Diyos atong kauban na. Dito sa langit walay kasakit, kay dito ang puloy ang hingpit, kay ang Diyos kaubata, o magkahiusan na, o dili na, magkabulagay pa. Kay dito ang Diyos kauban na. Dito ang Diyos atong kauban na. Daghang salamat sa matahom nga huni o karon nga kahaponon. We are back right here at Adventist Youth Online with the topic Cancer is a Battle to Win. So sa among gisaad kaninyo kaganina, ang atong mga eksperto makauban na nato aron muhatag og mga dugang impormasyon, mga tubag sa inyong mga pangutana aron malamdagan kita mahitungod nining cancer. So ang una natong bisita ato siya ring taga-ano gigayon nga mo-greet sa iyang mga fans, sa iyang mga pamilya o sa mga tawo nga nagmahal kaniya atong ubanan. Si Dr. Laura Lynn Abelia del Rosario. Good afternoon sa tanan. So, it's an honor and a great privilege to be here sa ato ang Hope Channel. So, good afternoon sa tanang viewers all throughout here in Valencia, Bukidnon, in the whole country and the whole world. Wow, thank you very much, ma'am. And the next medical practitioner that is with us this afternoon to give us a lot of information. Let's welcome Dr. Gladys Kasuga Napikit. Hello, Sir Flong and G. I would like to greet all of the youth around the world, especially here in Bukidnon. Happy Sabbath to everyone, and I hope you can learn something from our discussion this afternoon. Yes, salamat kayo, Doktora. And the next medical professional that we will be having this afternoon, kauban nato, iandam ang mga pangutana alang kaniya, atong ubanan. Kauban nato di ay si Doktora Diana Tan Villanueva. Hello sa tanan, happy Sabbath. Nagapasalamat kami sa Hope Channel nga nagtigitagaan kami og higayon sa pag talk about health and impart knowledge about health sa aton mga pamatanon og sa tanan nga mga katawhan, especially diri sa Bukidnon. Mayong hapon again. Yes, thank you very much for coming sa inyong tulo. Yes, thank you so much to our doctors, mga kapaglaom, no? Ang atong mga doctors nga kauban karon, no, dili lang sila mga bright o mga brilliant sa ilang field. They're also beautiful, di ba? And I would like also to sing it nga kita nag-celebrate man gid sa Women's Month, no? March is Women's Month, so women empowerment pud ni pina-sideline. Yes, so mga kapaglaom, if you have your questions with you para sa ato ang mga specialists this afternoon, please feel free to comment that on our YouTube and in our Facebook comment section. Kay we will have a forum later, no? Mura ni siya og libre nga consultation. So aha pa man mo mangitaan ang mga kapaglaom, comment na sa atong comment section.
Yes, mga kapaglaom, og niya kita sa mga pangutana. Kami ang unang mangutana. And sa among gikahisgutan kaganina, nga ang gamay ragid kayong pagsabot about sa cancer. So, nining kahaponon, depende lang sa inyong tulo kung kinsay unang mutubag, kung unsa bagyod ang cancer. Okay. Thank you for that question, Sir Flong. Cancer. Ang cancer is a disease, no? And actually, kanang a disease can be seen from any part of the body, no? In any part of the body. And ang unsa gyud pathophysiology ani, it's the cancer cells. Ang cells mismo ga undergo og uncontrolled nga growth, no? Makita ta na ang tawag ana kanang immortal ba? Kanang dili sila mamatay. Kaya ang normal nga cells, actually we have trillion cells in our body. And even one single cell can actually mutate and become cancerous. So once kana siya nga cell mo develop, actually these cancer cells has characteristics, no? Ma'am G. Kani siya nanis like characteristics nga mo ilang ikay ang normal nga cell mo grow, and then di ba kabulutan kung once mo tigulang na mo age, mamatay na sila, na ginatawag nga apoptosis, na sila kanang program cell death, mamatay ra gid unta. Pero ang kani magong cancer cells na ginatawag nga immortal sila, mupadayon sila, di sila madutlan anang mga kanang program cell death nga cell death sa ato ang body. That's why mo dako kung nay tumor mo dako na sila. So there are different types of cancer. Daghan kayo, mga more than 100 types good. But there are also kanang night categories puding cancer para lang kanang sa atong bird's eye view lang, no? Na ay tay ginatawag nga adenocarcinoma. Muna mga cancer sa breast, sa atong colon, muna siyang napod tay mga ginatawag nga cancer sa sarcoma, sa atong mga joints, sa atong bones, mga bukog. Napod tay cancer nga leukemia ang tawag. Dili siya mo form og tumor, but nara siya sa blood, cancer of the blood. Napod na different subtypes, natin mga types. Napod tay ginatawag nga lymphoma, no? Kanang cancer sa atong lymph nodes. Na B lymphocytes, napod tay T. So naa na say daghan kay mga categories, mga kaigsuunan. So broad jud kay ni nga topic. So and then muna siya akong nakuha. Actually, cancer is the second leading cause of death worldwide. So importante kani mga kaigsuunan nga ato ni siyang matun-an karong hapon. So, Doc, ato nang i-address kang Doc Diana. So, is it safe to say that all of us human beings have innate cancer cells sa ato ang lawas, or kanang ato arab ni siyang na-acquire, or nana ni siya daan sa ato ang lawas? So, give a background. Ang in every minute sa atong kinabuhi na ay 10 million nga cell division nga happen. And there's like 1 million changes in our DNA. Apan, dili tanan naga-cancer, di ba? And to your question na kung Innate na ba ang cancer cells? So, tungod sa mga environmental factors like toxins or genes or other lifestyle factors naton, maka-cause sang cancer. So may mga genetic modifications nga tawag. So hindi lang mga isa nga mag-change. Kaya ang cell division or cell is needed for growth, for repair, and also for reproduction. Muna nga may tao nga magdako ang bata, na mag-repair. For example, may cut ka sa hand, mag-repair na siya tungod sa cell division. So, during cell division, ang genes nato ginokopya litra per litra. Kung may changes gani sina, amo na yung hambal kitang may kuan na siya, magka-cancer ka. So in other words, the causes of cancer could be environmental, your lifestyle, and your genes. Wow. Thank you very much sa information, Doc. Nga inana di ay. So, ang sunod na kong pangutana is I will be addressing this to Dr. Del Rosario. Unsay common o kasagaran nga klase nga cancer nga naadiri sa Pilipinas? Let's talk about Philippines muna. So, ang pinaka-common and most pinakadako nga
hinungdan sa kamatayon sa mga Pilipino? So thank you so much, Sir Fong, for that kanang question. No, very relevant. So here in the Philippines, the same statistics, more or less the same statistics worldwide. So the leading causes of cancer, the leading cancer in women is breast cancer gud gihapon. So same sa Philippines, same pod sa worldwide statistics. And then sa mga kalalakian is sa prostate cancer ang leading cause gapon nga leading cancer. And then both men and women is lung cancer and colorectal cancer. But what I would like to emphasize is in the Philippines we have this sa mga kababainan is taas kayo ang ato ang rate sa cervical cancer. That is because probably our screening and vaccination with cervical cancer vaccination is very low. So since Happy International Women's Week man ta, so akong giawhag pod tanan sa ang vaccination towards cervical cancer prevention ang vaccination pod siya. So aside from that leading cancer statistics sa Philippines, daghan pa kaayo og mga uncommon nga nag-occur gid gihapon, Sir Flong. Thank you. Wow, salamat kayo nga na-aware ta nga inana di ay. So bantay-bantayan ginato ato ang maayong panglawas. Yes, especially sa women, no? Giingon ni Doc Laura. And Sir Plong, naamang ko nangutana sa ato ang comment section. And then, ako na lang po ipangutana kay ma-relate man siya sa site ganina ni Doc about cervical cancer. So, nangutana si kapag lang Glisel Missiona Baho, Doc, what are the signs and symptoms of cervical cancer? Yes, thank you so much for that, no? Thank you, Ma'am Je. So, ang kaning signs and symptoms sa cervical cancer is abnormal bleeding. So, naapod tayo foul-smelling vaginal discharges, kanang mura bitaw o ginugasan sa isda atong vaginal discharges, irregular menses, prolonged menses, weight loss, and then kanang mag-sexual contact after sexual contact magdugo-dugo. So, muna siya ang one of the most common signs of cervical cancer. Pero kana siya is already late symptoms. So, that's why we have screening for cervical cancer, katong ginatawag nga pap smear, no, or VIA. So, ang uban, it's so surprising. Ang uban, wala kaila og pap smear. So, ato nang gina-advise sa those who have na ay already sexual contact at the age of 21 years old, up to even more than 60 years old. So, screening to prevent cervical cancer. Thank you, Ma'am Je. Yes, so thank you, Doc. No? So kapag lao minaot nga naminaw ka sa tubag sa imo ang pangutana, for more questions, please feel free to comment mga kapag laom kay taas pagid kitag panahon aron makauban ang ato ang mga guests this afternoon. So more questions, Kuya Plong? Yes, dagan kay mga pangutana nga angay natong tubagon ug I hope dili mo mapulan sa pagpaminaw. Ang sunod nga pangutana is unsay angay buhaton aron malikayan ang cancer? So, anybody from the group could give us an answer or pwede kamong tulo magsumpayay sa inyong contributions as answer to the question. Okay, actually, there are risk factors, no, to develop, for us to develop cancer. So there are risk factors that are modifiable or avoidable, and there are factors that really are unavoidable na good. So example, your age. Wala na tayo mahimuan ng age. The more we age, the more we are prone or are at risk to have cancer. So kana di na nato na siya ma-avoid. And then we also have our mga health ato practices, our lifestyle, our diet. So if we have an unhealthy diet, so that would also lead us to have cancer also. There's also like our environment. So if we are exposed to chemicals, mga especially sa bukid na yung mga spray, no? Actually, we have an uncle who died of leukemia because he works in the kanabitang sa dole, something gana. So be careful, no? So our environmental, we are exposed to chemicals, and also if we are obese, so that's why we need to exercise. That's why these healthy practices will
will help us avoid, no? Or kung pwede lang, kung nananat sa atong genetics, at least ma-delay ang occurrence sa cancer. I don't know if napay addition silang doktora. So, maingon nilang sa unang, kung naang imong brother or sister or sa family niyo may history of cancer, magka-cancer gyud ka. But the studies have shown now that DNA is not our destiny. It only plays 10%. Kung sa 100%, 10% lang na siya ang mag-play sa disease or cancer ang genes. 90% is due to our lifestyle or environmental factors. So kaninga, if we compare ang cancer sa gun or pistula, ang trigger whether magbuto ang gun is your lifestyle. So according to epigenetics, no, it's not all genetics. So DNA does 10%, but ang epigenetics or epi means upon or at all processes nga wala ga involved sang genes ta. So that also includes our lifestyle factors. For example, kung like liver cancer or alcohol would play a big factor. So, for example, also sa breast cancer is your diet, your high-fat diet, nag-link sa breast cancer. And also for lung cancer, smoking. Smoking is the number 1 leading cause of preventable death. So kung malikayan nato ang smoking, ang sigarilyo, tabako, most likely is like 70% makalikay ka og cancer, lung cancer especially. So I would like also to thank you, Doctor. I would also like to add on the screening. So para malikayan. So ang screening is also very important. So ang maingon ni Dr. Napikit o ni Dr. Villanueva is very important also. And then on my side, I would like to emphasize on the screening because screening is also one of the prevention. As we have always tell our patients, no, prevention is always the best cure. So ang prevention ay daghan kaayo ingon ni Dr. Napigit, more than 100, more than 200 classes sa cancers. Pero I would like to specify on the more common cancers. So for example, cervical cancer, screening for that is pap smear or VIA. And then screening for, if not, we usually advise them yearly or earlier if na symptoms. And then for sa babae also, kung breast cancer, so screening is a breast mammo, sonogram. So mammogram also. So usually at 40 years old and above or earlier to dili na hulaton nga nanay symptoms, nga nanay bukol, so we have to screen. And then, for example, sa mga lalaki, prostate cancer. So we also have tumor markers. So ato na siyang ginabuhat. Ako, I usually advise them para dili sila malimot. During your birthday, so imuhang birthday month, that's your health gift for yourself. Do the screening and do not wait for symptoms. Yes. So that's a nice doc no suggestion because Filipino culture pag mag-birthday gan with all the handa and everything, 'di ba? So it's also a nice option, a nice suggestion, why not take care of yourself like executive check-up on your birthdays rather than making fiesta sa imuhang mga unsa, 'di ba? So, well, health is wealth after all, mga kapaglaom. Now, Kuya Plong, please allow me to ask Dr. Villanueva. Doc Diana, we have talked about ganina about lifestyle. So, naabay mga food nga makaingon ta nga carcinogenic siya like before nga bal-ani mo nga nagka-cancer ka and then food for cancer siya katong during nakabalo na ka nga nag-cancer. So naabay mga food na maingon ginato nga this kind of food are carcinogenic. Okay. So there are food proven to be carcinogenic. According to World Health Organization, the category 1 nga makakos ang cancer are processed meats, especially red meats. Ano ang mga processed meats? Anong mga salami, bacon, sausage, hot dogs, or anything that is cured. Unsa man ang naingon nga cured, kung na-smoke siya, kung naa siya vinegar, kung naa siya asin, or any kind of processing naa sa can. So daw halos tanan nga kinakaon ta no.
carcinogenic nga meat. Kay talagsala naman karon nga ng natural gigani nga meat nga patyon nimo kaunon dayon. So but that's according to science or proven na gyud nga maka-cause og cancer kaning mga processed red meats, and that's also the same with the kategory niya amo ang smoking kag ang asbestos nga maka-cause og lung cancer. So but processed meats are known to cause all kinds of cancer, especially mga colon, breast, kag actually daghan kayo nga makakos. Kay inana man atong kaunon, so it could affect all organs of our body. Na ako'y kalibgan gamay. Gusto na ko mahatagan og katinawan. Ano tong asbestos, ma'am? Nga gisgutan nimo kaganina. Okay, kano ang asbestos, isa ka chemical na siya nga usually sa construction man na siya nga kung hakluon nimo mauna mag-deposit sa imong lungs mga cause of cancer. Okay. So na yung mga food ay mga kapaglaom no, that are considered carcinogenic. Doc, one final, napakoy isa ka question. Gikan ni siya kang kapaglaom Macbert Dapin. Ingon siya, maayong hapon, Doc, makakos ba og cancer ang sigig kaon og egg, like 3 eggs a day? Yes, the studies have shown nga ang eggs can cause cancer. If you eat like 1.5 eggs per week, you will have like a 34% of chance of having colon cancer. And then if you eat like 5 times, I think, a week, you will have like 80% of prostate cancer. So, a lot of these, abi nato, harmless na siya mga pagkaon, like also milk can cause prostate cancer. So, this all research and ginstudihan and it showed nga eggs and dairy actually can cause cancer. So 3 times pagid sa isa ka adlaw, no? So kapag laom hinahinay tadra sa atong itlog, no, aron dili na maka-add sa imuhang risk nga magka-cancer. Kaya plong. Maura magoy murag bara-bara to paliton nga sudan sis, di ba? Yes. Mga pinalangga namang doctors. Well, I would like to add also, no, regarding the egg, no, nanda naman ko'y karon nga madunggan nato nga kaong gidawdaghan og eggs. Kay mo na siya maayo din especially sa mga bata, sa mga children, but I don't want to recommend that, no, kay so for example mo tong question kung egg kaong ba kag egg maka-cause ba og cancer. Ang akong kuan is ang risk factor is obesity, no, obesity, and we know that the egg, especially the yolk, taas ka na siya calorie ang so kung sikag kauna na most likely mo kuan gyud ka mo obese gyud na, no, mo dako. And then we know that if you have nanakay genetics, nanakay mga genes nga mutate, then meaning nakay i-feed, no, kay actually remember that the cancer are also parasites, whereas like ilan ang suyupon, that's why they grow more faster than the normal cells. So ilan ang kung nakay daghan kag nutrients nga over na ba, so nakoy kuan nga that's why obesity is really a risk factor for cancer. So we have to be careful of our food, especially the egg nga pwede naman egg pero di lang pud like over than the recommended. Yeah, can I add with that sa egg ba? Also, ang 1 egg equals like around 300 milligrams of cholesterol. So, taas na siya o content sang cholesterol. And we know that high-fat diet also, high-saturated fat especially, is clearly linked to breast cancer. So, and colon cancer. So, so those who have cancers like breast and colon, be careful with eggs. Para hindi pa kita magka-cancer, we should also avoid magkaon na. Kaya hindi natin maghulat nga na natay cancer to nga hindi natin magkaon ng egg. So, karon pa lang, let's try to make ourselves kanang ang diet nato maging clear ba. Dili na nga, bata pa man ko karon, sige lang kaon. Next time na lang na mag-worry about that. But it's cumulative. The more you eat now, the more nimo makuana later, ma-reap ang consequence ng imong sayop nga mga dietary habits and lifestyle. So, samtang sayo pa, mga kapamilya, bata noon pa, okay, ato yung i-maintain ang healthy lifestyle.
So I have one more question for the three of you, beautiful ladies, beautiful inside and out. Unsay posible nga medikasyon o pagpanambal ang buhaton kung naay cancer? So, unsaon to pagdala ang problema, basically. So, muna akong pangutana, ma'am. So sa lahi-lahi nga cancer, so lahi-lahi pud ang mga lahi-lahi pud ang treatment sang cancer, no, kung sa breast lahi po depending on the stage sa cancer. So inana pod either surgery or chemotherapy, radiation. So kung for example kanang naalang dira sa site alone, so pwede lumpectomy, ang part lang. So kung daghan na gyud nga pati ang lymph nodes or pati na gyud sa muscles, so they can do like radical mastectomy, or kung dili sa muscles, they can do modified radical mastectomy. Or kung ang depende sa stages, so depende pod ang medications nga ihatag ana. So but remember sa breast cancer, for example, they have medications. If it's usually 80% is ER, no, estrogen receptor positive. That means the estrogen will fuel the growth of the cancer. So dagaan po na siya sang medications nga mga stop anang estrogen. And what also can help is soy sa lifestyle factors. Soy has phytoestrogens nga to can help with during treatment or before pa sa treatment. Soy has phytoestrogens nga daw una to fake na siya nga estrogen nga attaches itself to the receptor. Pero dili na siya, it's so weak nga dili siya maka-cause of cancer, but it's very helpful sa cancer patients kay instead nga magkadto ang tinuod nga estrogen mag-attach sa receptor to cause cancer or further ang iyang metastasis, this fake estrogen ikuan na siya, magplaster siya sa receptor nga dili na makakadto ang tinuod nga estrogen. Thereby it's helpful in the recovery, in the post-treatment or pre-treatment of patients with breast cancer. Wow. Brother Mark Paner of Kibawe, dagtagai mi diri og kanang soy products kay mahinungdanon gid kaysa sa paglambo sa lawas. I would like to ask Dr. Laura, please. Yes, so yes, very important, no, ang giingon ni Dr. Villanueva. So I agree, there are many treatments depending on the type of the cancer. So ang ako alang maingon is basically there are three mainline treatment for cancer. So first is pwede po ta mag-surgical. So this treatment is actually depending on kato ingon ni doktora sa stage, unsa nga klase nga cancer, and then unsa ang kahimtang sa lawas sa tawo. So if makaya niya ang treatment or dili, so muna tong ginatawag nga individualized approach. So we have three mainline treatments. Ang first is surgical. Katong ingon ni doktora, so lahi-lahing klase nga cancer, lahi-lahi nga surgical treatments. And then number 2 is chemotherapy. Ang chemotherapy is ang pagpatay sa cancer base dito sa tambal nga ginainom or gina-inject. And then we also have like radiotherapy, no, chemotherapy, radiotherapy. So ang pagpatay sa cancer cells pinaagi sa radiation. So kanang mga technology sa X-ray, so mo po na ang ginagamit nila. And then of course we have that mga other treatments adjunctive. But first and foremost, it's important nga atong lawas is maayo himsog, no? So I think it would warrant another set of lecture regarding sa specific, no? So mura to akong ma-add. For me, Sir Flong, I would like to remind everyone and to emphasize that early diagnosis is very important. And remember that one day really counts, no? Kay naiuman nga na nakabantay na siya na nay lump sa breast, at dili lang sa magpa-check up unya na lang, and then mo grow and then mo spread. So I want to remind everyone, if naka-feel mo ana, especially sa breast, no, you can feel a lump unya. If kanang irregular ga iyahang border, so possibly cancer na. Kung pilit siya, kanang gahi,
pilit siya sa imong bukog, possible cancer na, mga signs of cancer. Napoy tayo ginatawag nga orange peel, skin changes. Ang imuhang breast na anay mga mura nag-orange nga peel. And then another symptom also is katong mubali, mo retract imong nipple, mo baliktad ba. So kana gid kung makabantay na gay mo na ayaw na gid og dugay-dugay. Ayaw na gid og dugay, kailangan na gid na siya ma-resect. Kailangan na gid na siya ma-resect, and then possibly katong sutin la Dr. Del Rosario na you have to undergo chemotherapy, radiation therapy. And there are also new treatment no nga gina-target nila ang kay remember the cancer na sila characteristic nga ilang maghimo sila new blood vessels para mutambok sila. So there's this phase nga transarterial chemoembolization ilan nang i-target tong mother nga vessel ilang patsun para wala na blood supply ang katong para di na mo grow ang cancer. So daghan tag mga treatment also. So that's why don't be afraid no. I know nga mahadlok man gyud ta, normal na nga mahadlok pero you have to visit your doctor. So para sa ana. Yeah, so thank you, Doc. No? So mga kapaglaom, ang cancer cells, they are mga bright day ni sila nga mga cells. So let us outsmart them by early detection through screening. So we are reminded this afternoon mga kapaglaom that muna itong buhatan, no? Let us outsmart those cancer cells. So Doc, no, naipangutanan diri sa ato ang viewer since nag-talk naman ta about breast cancer. So ang mga lalaki pud ba daw na po yung risk of breast cancer or purely pambabae ra na siya nga cancer, murag kanang exclusive ra na siya for girls, or pwede pud ba ang mga lalaki makuanan og breast cancer? Pwede po. There are like 1% chance nga mag-cancer ang lalaki. Ang ano nga less man sa lalaki. Siguro kay di ba tanaw nato ang breast tissue, breast dako sa babae. So mas daghan yung chance nga maka-cancer. Pero kung lalaki gamay man, unless dako kag tutoy nga lalaki siguro. Pero most likely gamay gyud kag tutoy. So gamay pud ang tissue nga possibility nga magka-cancer ka. And I also read about when ang lalaki na ang makakita naib kanang like tumor nga grow na sa iyang breast, dakog chance nga cancer gyud na. Although it's very rare, like it's true, like 1%. But if ever, di ba, kung makabantay na dako yung chance kay naman gud sa mga babae daghan lump sa breast. But naay chance nga dili cancerous ang mga mga cyst lang ana. But if lalaki na gani, you have to be very careful kay dakog chance nga cancerous gud na if naay kay ma-feel nga lump. So Yes, and also I would like to add also nga ang tumor or ang cancerous nga breast mass is actually painless most commonly. So basig ang uban diverted nga wala ra man ni sakit, so basig dili ani siya cancer. Ironically, those nga sakit ang breast mass is usually caused by infection, inflammation. Pero kung painless siya, then you are gonna be more kanang mas mahadlok ta kay ang breast cancer tumor is actually more commonly painless. Yes, salamat kay sa impormasyon. Pero tong batanon pa ko, ang akong nabalaan, basta lalaki, cancer. Pero pag babae ang mataptan, ma'am. Let's laugh. Okay. Bitaw, joke lang po. Pero cancer is always a cancer. So, sagi-explain ka ganyan, walay gipili, mataptan, basta kay atuan lang yung ampingan na tong lawas, then ubanan sa pag-ampo o pagsunod sa healthy lifestyle. Yes. So for our last question, Doc, no, please, natay ato ning hatagan og time kay interesting ni siya. Ingon ni kapaglaom Lilibeth Doron Gaupo, a stem cell biologist once said that there are 3 factors that causes us to be sick. Body chemistry, trauma, and pattern of thinking, especially negative thinking. And how true ba na pag nag-iisip tayo na mayroon tayong cancer, posible tayong magka-cancer, are we sending those messages to ourselves? So, naabay connection ko ang ato ang self, we are negative thinkers, so mas dali ra ba ta maka-attract og mga sakit like cancer? Ingon nila, you are what you think. Di ba? Wala siguro kasagara sa ato la ka-realize nga ang atong mindset has a lot to do with our health. Kay kung
permi lang ka sad, depressed or anxious, matakdan ka og sakit, dali-dali. For example, infections, like sa COVID, o sa other diseases also like cancer. Kay nga naman, kung naa kay stress, you're stressed kay negative na kaayo, we produce cortisol. Of course, cortisol. Ang cortisol would decrease your immunity. Ang pag-fight sa cancer, that means it will decrease your lymphocytes, yung mga white blood cells mo sa lawas. So, kay ang cancer cells, makaikyas na siya sa atong WBC. Kung mubo ang atong WBC, kay pwede na siya patyon sang aton nga mga white blood cells. Pero kung stressed ka, negative imong thinking, may kasubo, so manubo ang imong WBC production, manubo po ang taas po yung chance na makasakit, which is pwede po nga makakancer ka. Regarding the question of, are you sending signals if you're thinking, if you have negative thoughts and then you're sending signals to yourself? I'm not really sure about that because our thoughts doesn't change our genetic, no. But for me, it can affect, no. It can be a factor because when you are thinking about negative thoughts, your behavior will follow. Example, na-depress na kala, cancer yun, depressed na dyan kayo. And then you're going to eat a lot of unhealthy foods. Diba kanang namayuban nga, kanang stress eating, mag-unsa na lang, ay magkuhan ako, you worry a lot. So if ever lang, no, kay everyone is prone man gyud, wala magyud siguro because of I have mentioned all of the risk factor, even if wala gyud kay genetic wala kay genetic nga history, no, but remember you still have the unmodifiable katong age, then what takabalo sa atong environment, no, especially karon diri sa Valencia, sa akong research 16 naman di ka gasoline station around, no, so that's why our environment, the pollution can also cause cancer, and even bacteria or viruses. So everyone is prone to cancer. That's why everyone should be alert. You have to take care of your body, live healthy. You already know about the new start, no? So and then trust in God. Isa pagid ka kan worry, don't worry. You have to put our trust in God. So that's, in my opinion, mo na siya ang akong na kuan about. I think it doesn't send a signal nga magka-cancer ka when you think about negative. Depende lang sa imong behavior. Doc Laura? Yes, so muna ako I just would leave na ba ang message, di ba? So muna akong always ingon, yes, prevention is always the best cure, no? So how to cope up with cancer? So first and foremost, siguro, of course, you have to be strong. You have to have a support group. You have to, spiritual strength is very important. So in everything, mama, nato ang strength is diha nato kuha, no, sa ato ang Ginoo, and then ato ang lawas would follow. Cleanliness is next to godliness, and then healthy lifestyle is very important. And then if magka-cancer na jud, then I think what's important is that you have to accept the fact nga you have that, and decrease the behavior of denial so that we can deal more on that scientifically. We have so many kanang madunggano nga they opt more on the other dili medicine side, so dili scientific base. So the treatment is actually hindered by our, of course, behavior. So mo na siya, we already have science that can help us fight this kind of diseases. But of course, kung kinsay mabuhay sa atua or kinsay mo survive, ang Ginoo ra gyud makabaluan na, no? So, what's important is your perspective. So, pray and be strong always. Salamat kay sa ilahang mensahe. So karong kahaponon, nakabaton kitag mga spiritual advisors, psychological advisors, o ingon man mga health experts nga nagpahat ka nato sa mga mahinungdanong mga kasayuran against cancer. Yes, that's right, mga kapaglaong. What a wonderful discussion. Mga maayog-ayo nga mga talambagan ang atuang nadungog karong kahaponon. Ayaw ka mubuhi, mga kapaglaong, more of that sa pagbalik sa atong programa. Meanwhile, mamina usa kita sa usa ka awit giuluhan, Do They See Jesus in Me by Jessel, Don Mahinay, and Amanda. Don't go away.
Just a face that I see in the mirror, the one I want others to see. Do I show in the way that I walk in my life the love that you've given to me? My heart's desire is to be like you in all that I do, all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus, Jesus in me? It's amazing that you'd ever use me, but use me the way you will. Help me to follow a heart of compassion and grace, a heart that your spirit fills. My heart's desire is to be like you in all that I do, all I am. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus, Jesus in me? Now I want to show all the world who you are, the reason I live and breathe. So you be the one that they see when they see me. Do they see Jesus in me? Do they recognize your face? Do I communicate your love and your grace? Do I reflect who you are in the way I choose to be? Do they see Jesus, Jesus in me? Do they see Jesus, Jesus in me? Thank you very much for that very wonderful song, giving us inspiration and also hope and love through the message of the song. And now we're back here at Adventist Youth Online sa atong topiko, Cancer is a Battle to Win, brought to us by Central Mindanao Mission and Hope Channel Bukidnon. Ug niya na balik sa atuang studio, walilain kundili ang atong thyroid cancer survivor, walilain kundili
si Ma'am Glenn Lagunday alang sa pagtubag sa mga pangutana before ta no, sa atong pagpadayon sa atong programa. Okay, so allow me to ask questions. So may ikay una, ma'am, sa imong pangutana. Okay, so nining kahaponon ang atong pangutana is panahon sa imong pag-struggle sa cancer, unsa ang pinaka-lowest nga time sa imong life? The most difficult moment nga sadness, depression ang nag-govern sa imong life even though you are praying hard for it. Ano po 'yun? Flong and G, ang sa time gyud nga kanabitawng na radiation ako, first na ako radiation, naka friend ko dito og gi-radiation pod. Unya after sa ilang radiation, pag check up, nag-body scan sila, nakita nga cancer-free na sila. Unya atong time, kaning naka-feel ko nga, nganong ako wala pa man, kailakon man ko. Kaning, nakapangutaan na ko sa Ginoo nga, Ginoo, nganong wala man ko gihayo dayon. It's okay to cry, ma'am. Kaning, kato nga time, si pastor naa sa akong tapad, o niya, sige lang, natsoy panahon ang Ginoo nga ayuhon kaniya. And then, kaning pagpadasig bitaw sa atong family, makita nato ang atong mga pamilya na mo support po sa ato ang kanang gadasig sila nga maayo lagi ka, maayo ka. And then nasigundahan, nakapagid ko flong og time nga pisan magsulod ko sa laboratory, mahadlukan ko kay halabas hindi ligapon ko maayo. Kaning kadabitang what if kana naay panahon Flong and G nga nagahigda ko nga ginabariskan ko ang tanan nga memory verse nako nga nabawan nahurot na nako og memorize sige kog kanta, and that was the last nga kiradiation ko. Nag-ingon na akong doctor nga pagkahuman nga nakita akong result, nakita gyud dito nga wala na. Wow, wala na praise siya. God for that. Grabe gid ang Ginoo day, ma'am. Yes, Flong niya. Kanig bitaw nga verse nga kung naamoy Bible no, kanig yun nga verse akong ihatag sa inyo ha. I-open niyo ni nga verse kay gwapo kay promise ang Ginoo. Makita ni siya sa Exodus 23:25 nag-ingon nga if we serve God, if we serve Him, if we praise God, He will bless our bread and our water and He will take away our sickness. So, kana nga verse nga ginabutang ginanako permis sa akong self nga bisan di ay nagsakit ta, basta kanunay lang ta magdahig sa Ginoo, He will take away our sickness. So mauna sa atong mga kaisunan nga naa diha nagbati pa og kalisod, always remember that God is with us. Kung bugat man kaayo atong gibati, you just give that to the Lord kay na-promise man siya diha sa Matthew 11 nga we have to cast all our heavy laden to Him and He will give us rest. Wow, nice, ma'am. Wow. And it's a very inspiring gid kaayo nga story, ma'am, no? And then for sure it made you a stronger woman that you are right now. Yes, So yes. if naa kay ihatag nga message, ma'am, para sa ato ang mga kapaglaom who might also be suffering from cancer or they have family members nga naay cancer, what would you like to tell them? Sa ato nga mga kapamilya nga naamoy kapamilya po nga naay cancer, always communicate. Let them be happy. Kana bitang verse nga makitaan sa Proverbs nga a merry heart is like a medicine. Kana gyud ato permi nga ipasadya sila ang stress-free, and then ang kanang support gyud, always communicate. A simple hi can make you happy. Wow. So, I hope that everybody na blessed ng tanan no, sa atong program karon. I am here. I survived after 6 years nga sige gyud nga patambal, and I hope that the Lord will continually bless me with good health. Yes, that's right. Salamat kayo. And mga kapaglaom, no, we are indeed very happy with God's providence na matawagid nato si Ma'am Glenn Lagunday as cancer-free survivor gyud, mga kapaglaom. Yes, and mga kapaglaom, ayaw ka mo og buhi sa atong pagbalik. Ato na usab makauban ang atong mga doctors nga gi-invite karong kahapon no. So please ayaw ka mo og buhi, mga kapaglaom, samtang ato sa aning paminawan ang usa ka special report on International Women's Day. We'll be right back.
International Women's Day of Prayer. Mao kini ang gisaulog sa matag iglesia nga sakop sa Central Mindanao Mission. Karon atong sayron ang mga detalye. This will remind us of how important, how prayer really matters to all of us, especially women who are now living in these last days. No, daghan kaayo taog mga challenges. Daghan gyud kaayo. Ang women's ministry din is kasisang nagmadasigon kauban sa mga kababayenan. Og dako mig pasalamat sa Ginoo nga bisan pa man sa pagka-tawhanon namo apan nakumit namo ang tinuod nga gugma sa Ginoo nga among na-experience ning haponon. So we have decided to visit our inmates here in Calasa so that we can share also some of our blessings. We can give a message and also we can pray for them. So thank you so much for this program. We are given the opportunity, the women in Mountain View College, to go to glow and be the light of the world. Dili nato kalimtan ang atong matag pamilya, atong iampo atong bana, asawa o ang atong mga kabataan. Unsa gyud ka importante kaning pag-ampo. Mga kaigsunan kaning pag-ampo mao kini ang makaabli sa kasing-kasing sa Ginoo. Sa ginaingon diha, more prayers, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. The Bible tells us that our mothers are the pillars of the church because you mothers are the ones who will care for your children. You will really motivate them to be faithful till Jesus comes because you can only bring your husband, your children to heaven. Kalipay og pagpasalamat ang gibati sa atong mga kaigsuonan nga nakigduyog sa pagselebrar sa International Women's Day of Prayer. Sumala pa sa ilang tema, I will go, I will glow, I'll go light the world. Kini si Benjaline Candilasa, Hope Channel, Bukidnon. Dagang salamat and salamat sa pagpadayon pagpaminaw o tanaw sa itong Adventist Youth Online o karon kauban nato ang atong guest speaker, kauban sa itong mga doctors ug nining panahon na tagaan nato sila higayon apilmi sa paghatag og kahulugan sa mga letra nga makita diya sa word nga cancer para matagaan siyag meaning. Yes, kay ingon pa sa uban Kuya Plong no nga let us convert a negative word into a positive one. Yes, correct. So kay ako may una na tagaan aning papel. So kung tanawon nimo ang word nga cancer, naguna magid siya sa letter C. So ang akong ihatag nga meaning aning letter C is that committing habitual sin is the worst cancer. So ang pag-commit og mapinadayonon nga pagpakasala, padayon yung magpakasala is the worst cancer. So let's have letter A. So letter A is allow Jesus to govern our lives. So let us remember that our Creator is our God is the Creator and He can heal any kind of illness. So takabalo, any one of you who have been diagnosed with cancer, please remember letter A, allow Jesus to govern our lives. So for N, natural food can help us fight cancer. So healthy lifestyle is very important. So natural is the way to go. So natural food can help us fight cancer. Another C, cancer is but a trial. God is our shield. So cancer isa lang kapag tilaw sa atong kinabuhi. So how we deal with it is the most important thing. And remember that God is our shield. Ang Ginoo labaw pa sa any kind of cancer, any kind of diseases. Ihatag na lang naton ang atong pagtuo sa iya. Because He knows our past, He knows our present, and He knows the future. So we have here letter E, giingon diri, eliminate cancer through healthy lifestyle. So mga kaisunan,
healthy lifestyle ta, no? Always remember, naaman tay mga doctors kagina nga nag-remind sa ato how to do it. So always remember to follow healthy lifestyle. Yes, for our letter R, mga kapaglaom, remember your Creator in the days of thy youth. Mga batanon, ang pag-remember nato sa ato ang Ginoo nagkahulugan usab, nga we will take care of our body, especially yung kita mga batanon pa, because our body is the temple of God. Abi na ko gang imong arma mo na imong future. But definitely today, your future is Jesus Christ. Yes. So, nang batanon, ang atong future si Jesus Christ. Yes, so mga kapaglaom, daghan kaayong salamat sa pag-uban sa atong programa this afternoon, afternoon mga kapaglaom, no. We hope nga nakahatag ang atong programa og mga maanindot nga mga advices and information para sa inyong tanan. And to close our program this afternoon, we would like to request Dr. Napigkit for a prayer. Let us pray. Father in heaven, Lord, this beautiful Sabbath afternoon, Father, we come before your presence. We acknowledge, Lord, your greatness, and we are nothing without you, Lord. And Father, especially this afternoon, we thank you for the lessons that we have learned and how to prevent cancer. I pray, Lord, that you will be with us, and I pray that you will bless our viewers and also this media ministry. I pray that you will also bless this. Thank you so much, Lord, for all of your blessings, and thank you for hearing our prayers. For all these things we ask. In Jesus' name I pray. Amen. Yes, thank you so much to our dear doctors who graced our program this afternoon. We have Dr. Gladys Napigkit, we have Dr. Diana Villanueva, and Dr. Laura Del Rosario. Thank you so much for the wisdom you've shared this afternoon. And of course, to our cancer survivor and inspiration, not only to all women, but all kapaglaom all over the world, we have Ma'am Glenn Lagunday. And this time, my friends, may kapaglaom. Gusto nung pasalamatan ang atong presidente sa Central Mindanao Mission. Ulilain kundili si Pastor Porfirio Lagunday, ang better half sa tuang pinalanggang guest speaker karon nga kahaponon. Og ingon man ang atong communications department, pasalamatan nato mga kaigsunan. Ulilain kundili si Pastor Romel Subiga, ang atong youth department, Panguluhan ni Pastor June Teves, ug ang tanang lumilihok ug ang mga nagatrabaho alang sa pagpandaog ug hamiling kalag. So, nining kahaponon, salamat kayo sa inyong pag-uban kanamo sa Adventist Youth Online. Usa ka programa nga hatod kanato nini atong pinalanggang Central Mindanao Mission. So, thank you very much for watching Hope Channel Bukidnon. Ug ako ang inyong higala, inyong kapamilya, inyong amigo, walilain kundi si Florante Bacalares Calio, gikan sa Palma Seventh-day Adventist Church, og sa ngalan sa buhi nga Dios nga nagtawag kanatong tanan alang sa pagbuhat og maayo sa atong isig kaingon, sa pagampo kanunay alang sa atong mga nahiaguman nga mga pagsulay. Dili kita magpakawalag paglaom tungod kay sa Jeremias 33:3, nagingon siya, "Call unto me and I will answer thee, and I will show you great things which thou hast not yet known." Sa ngalan sa amo ang mga kauban sa Hope Channel Bukidnon, dagang salamat ug maayong hapon ka natong tanan. Happy Sabbath. Yes, mga kapaglaom, and I am your kapaglaom G from Bagantaas Seventh-day Adventist Church. Dagang salamat sa pagpakiguban sa atong programa. This has been Adventist Youth Online.